mo sa boys binding, panaminami gid. Ha? Panaminami gid para magdaag kamo ka kung ano karon no. Gusto nyo load o kung miracle oil mga pinalangga nga tagpramati dali lang. Oy nalipat gali ako binlan si ang taga Binavista nga load. Sino kapon nagagdaag sa Binavista? Lipatan kong libilin kay Gawat Aero Torino kasi 50 pesos. Sos. Nga load, sige lang. Hindi ko kuro malipat. Ay, nako. Sige, sorry ha. Ang iba nagdraag na deliver ko rin kay ina. Mga kabyanan, no? Daw nagbanto, guro niyang kanta niya. Mga bata, araman dara magkanta. Mura nga kung may problema mo, ano, mga panyo, para makakadlaw ka mo, kantahan nyo lang. Manan nyo, si Ruming, na ura ka problema, bay, kagapirmi, lagayihaman. Kantahan nyo lang ka, Ruming. Ang problema nyo, kantahan nyo lang ka, Ruming, ha? Mga kabyanan. Ha? Pain reliever, kung gusto nyo, Ruming Miracle Oil, gamitan nyo. Kung may blatian ka mo, Ruming magyapon. Di ba? Kung ano tagayonon nyo, Ruming magyapon. Kung matik mo sa radyo, Ruming gyapon. Ruming sa aga, Ruming sa oto, Ruming sa gabi, di ba? Ha? Na, pwede ran. Ha? Mangin part ng inyo gipang ginawi ang diyang si Ruming. Sige, karoon lang promote ha. Mga pinarangga nga ta pramati. Haros manahan nagtanan magkanta dyan. Dali lang man. Memorize. Ha? Mga pinarangga nga ta pramati ang diyang kanta nga Ruming, no? Boom, tarat. Okay, oras sa pagpalagad. Alas 8:20 sa atin palatuntunan ang sawat sa likod ka may isyo. Kag ang mga balita. Diyan mga kabiyanan, no? Ha? Diyan mga kabiyanan, no? Unahan, tabla-talakay, antis na maglawag, sponsors ta. Ang problema dyan sa Banwa kang Tibyao, especially sa Barangay Malabor, no? Tanan nga Banwa, may dyan nga bantay dagat because tanan nga Banwa naga-implement kang diyang layi nga gusto proteksyonan ang mga maintak na nga mangisda. It's a national law. Ha? Kag kung gina-adapt dya ka mga Banwa, ang diyang layi pwede sandagid mag-implement locally by putting up kang anda task force, mga kabyanan, task force, bantay dagat, or whatsoever sa tagsananda ka mga munisipalidad. No? Ano riyang layi nga pwede mo maproteksyon mga maintak nga mga mangingisda. Halin sa shoreline, isip kaw 15 kilometers. Sino ang hindi makapangisda? Ang diyang mga kubkuban, ang diyang mga likos. Ha? Mga kabyanan. Tirigyan Banwa sa Barangay Malabor, Tibyao. Kundi may mga maintak na mga mangisda dyan. Kaglaban dyan may intak ng mga isda. Nagasari ka na parang buyan sa pangisda nga makatsambas na. Makakita sa nakalata. Lata panawag ka ramong kung may gagarhem lang daw guban nga isda maman andara mong sa movement katubig. Lata panawag ka ramong. Ha? Kundi libutan dara kang anda sahid kung sa kulasi dya bitana sahid to ra kung sa Tibyao, no? Libutan daranti kung malibutan da kag magsulod to sa sahid butangan da pabinit
Wan sumangyas, dati makaberbintaha man ka maigi. Tiwanan mo ra kung ginaukay. Kang mga likas kag kabkaban, ang sabo pa, ang nagaukay nga mga likas kag kabkaban, taga-regyan mo lang mismo sanda barangay. Ha? Mga kabyanan, ti ano ang aten panawagan? Ano ginahimo kang inyo barangay official kag asosasyon bi kung ano dyan? Hindi nyo dyan mistoryahan dyan sa barangay malabor nga. Abi kung kubkuban, timo rigto, timo tanga na. Rigto, timo tanga. Ay ginalabugay nyo man dyan ang pwede mabuhol ka mga maintak, ka mga isda. Kapitan, sa malabor, ano ginahimo mo dyan? Hindi ka kasaway? Prangka ka lang kung hindi ka kasaway. Tingalatang hindi mo masaway kay parinti mugli kuno dyan nga tagiya kalikas dyan nga dyan malang mansagi kalabugay man sa mabuhol nga luta kaga isda may mo mabuhol nga isda ka nga sa binit ha kang mga intek kang mga isda dyan. Ha? Hura ganit 1 kilometer dyan sa nagkakilagaw sa baybayan kang malabor. Oh. Kaligad na to pinakadlaw to 24 to kang kaha ano to aloy kung galunggong. Ang nabuol dapat sa mga maintak ang misda to tumupa. Ha? Tanong na himo ni Hilbanduwa nga mayor di bantay dagat mo. Kundi nyo malang maproteksyonan intak nga mga isda nga amo ang number 1 nga pangabuhian ka matao dyan sa tibyaw sa baybayan nga barangay re-resign ka mo mga animal ka mo. Ha? Sa ahaw implementasyon kang layi nga may layiran di mo ka-implement dahil lang kung ginakaapoy bla ka mo pamanyos kamo karuming Antonius Miracle Oil kung kapanagat na kamo nagapanguma amo gidya kampiyon luwas sa mga balatian maayad na parakit lawas nyo kadya raka gaubo gatrangkaso gakoon may inam karuming Antonius Miracle Oil iban nyo sa tubog gakatel ay karon kung mapacheck up ka hadlakan iba mapacheck up karon ha basi ko COVID din dyan ha na hindi karon kalagaw madayag test karon nga positive sa antigen test ha mga kabyanan so gainom na kruming Antonius Miracle Oil kaga pamanyos lamang no kaga parnakit lawas nyo amo jagid ang kampyon ang Ruming Antonius Miracle Oil kag para hindi mo mablatian kag magmasakit tumar ka mo gid ka Evergreen Herbal Capsule. Ang Evergreen Herbal Capsule, mga kabyanan, amo jagid ang tumaron ninyo. Mga kabyanan, kon kamo ang nagahulag-hulag. Ang tanan nga sobras lawas kinadugangan, ang tanan nga kulang sa lawas, ang tanan nga sobras lawas kinabuhinan gani, gali no? Kinabuhinan, agad di mo mablatian. Ang tanan nga kulang sa lawas like vitamins and minerals kinadugangan. No? Tumar ka mo gid ka Evergreen Herbal Capsule. Kagay mo ang Omni regya sa kulasi. Tanan nga hardware items, construction materials kompleto ka barato. Agto ka mo gid sa Omni. Mga abyan diyan pamakal sa Sentro Sur. Si Mayor Jerry Nicor kag ABC President Bobby Nicor naka kuon padayunon ang kauswagan regya sa Arogyansa, Barbasa. No? Si Doy Montero, good morning, kagawad, ha? Kang poblasyon. Gaymaw sa tanga palatuntunan, ang diyang si SB Rami ni Cesario may pagulikid-gid sa mga pumuloyo sa banwa kang Barbasa. Amo man, si SB Bibok, Waldin Lim kang Tibyaw. Kinanglan may transparency ang panggobyerno. Sa Tibyaw, Antique, kag SB Papa Mike, Felber Medina. Permi gayam-yam kag mabinuligan si Papa Mike. Dahil man sa pagpalagad ta, ang diyang
RL Cycle Parts sa Barangay Halandoni, bakal ka mo dyan ka mga spare parts sa motor. Sa Bulangan, Badampi dyan. Kag kung may spare parts na kamo para nga makidaan ang motor nyo, idyan nyo ipa-deliver o kung daraan what I mean. Sa may Pritiya Cycle Parts ni Edwin Colisio kag Jerica May Colisio sa Sentro Sur na ming shout out dyan Latter-day Saints family sa of Kulasi branch kay President Pedrito Salban. Keep safe brother and sister from Gary Saluta, LDS member. Latter-day Saints dyan, mga pinalangga at tagparamati, the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints. Ha? Mga pinalangga nga mga tagparamati. Good morning ninyo tanan-tanan. Gaymaw mas pagbalagad ta ang Wisam Electronics. Kung may mga guba, mga appliances nyo, dara sa Wisam sa ingad kang Pritiya, ingad dahil sanda dyan sa Sentro Sur. Ngayo naman tapsin siya kay nay Linda Kalayo. Ura naman ta ko hapit ba? Pertik saka git. Karoon ay mahapit ko ah. Hindi mo ko pagbutuhon kundi ako kapit ko. Mga kabyanan. Okay, oras sa ito pagpalagad alas 8:30. Balikan ta mga kabyanan ang problema sa Tibiao. No? Diin ang bantay dagat ka Tibiao langoyaw. Regyano. Magsalad ka sa Tibiao, kita mo dyan may kinobra dyan na nga galing palapad, dalan dyan. Ha? Regyan ang bantay do, dagat kang Tibiao angkla, ura lagaw. Ha? Dali lang kung magpatrol ka mo makita kung sino ba yung lito sa Tibiao, andat ka hindi nyo makita. Ha? Tell me, nga hasta ka dya, wara ti bantay, patrol or bantay, dagat ang munisipalidad kang Tibiao. Kay kung wara banwa ti bantay dagat, sanda dyan nga lokal, nga bantay dagat, ahay, matapos lang term ni Hilbandua, ura nyo mapaigting ang implementing arm nyo dyan, agar maproteksyonan may intak ng mga isda sa Tibiao. Mind nyo, naragyan sa Tibiao, rako ang mga maintak ng mga mangisda kumparar sa diyang gusto nyo proteksyonan hindi kamukdakap nga piragin lamang ka mga may kubkuban kag likos. Kag kung amo dya karon ang umugot kaninyo, ha? Ay, basi hindi na magbulig dya kaninyo mga kabyanan. Ha? Tigin na panawagan ta si Mayor Elbandua. Ha? Mayor, kung nga pamati kas pagbalagad ta, ang nagaangkla dyan nga bantay gubat, bantay dagat nyo dyan nga patrol. Kung magsalad kas banwa, blarigyan sa kilid suba, dyan, panago. Gusto nyo pikturan ko nga raka violators nagahimo kay illegal nga fishing sa Tibiao. Ang bantay dagat nyo panago na dyan sa may banwa. Hindi yan rin mga tao dyan nga ginaswilduhan nyo. Ha? Papatrola, tagsa kagabi, ebla. Tulog kang takunurak mo may madakop. Ha? Papatrola bla, palagawa bla karon. Diyan lang violators mismo sa barangay Mlabor. Hura ka reklamo ninyo barangay kapitan. Diyan wanan man parintin akno diyang tagiya kagubkuban kag likos nga. Diyan man sagi kalabugay sa salud ka nga 15 kilometers sa radius from the shoreline. Diyan bilin ka na kainta kamisda dyan ay ginalabugay na dyan kalibot-libot. Hura ka 21 kilometer eh. Kung di ka mo mag-contact dyan sa may Tibiao kamamok, dyan lawagan kung ngaran nyo kung sapon sa programa ko. Kapitan sa Malabor, hindi mo dyan makita. Kung hindi kakaarat kang ubra mo dyan, nag-resign ka kararaw, miyad pa. Laban ka ba dyan ang
Pagabuhian kang tao sa malabor, pangisda, hindi ka kaproteksyon nanda. Unahan mo ang rapit sa luwag. Hindi na maglain, buot nyo ko ng balon ka mo. Ha? Manantarak ka pamati, tlat sa malabor. Tibyaw. Proteksyonin nyo mga intak, kamisda. Kung may tagiya niya kakabkaban, kaglikos, kung onyo, hindi ka mo sagi, ano yung angkla dyan? Dito mo sa tanga. Amo ganira nga may layi, mga kabyanan, agad nga maproteksyonan man intak ang isda, ay hindi mo tanasandak niya tanga. Tapos ang para sa intak ng mga isda nga may sahid, may bitanaw, kung ano dyan, dyan makamusagi, labugay, mga likos ka mo. Oh. Di sino magaproteksyon ka ng dak niya? NPA? Kundi gobyerno lokal. Sino ang gobyerno lokal dyan na? Barangay kag banwa. Tidiyan na ka mo. Ha? Diyan lang ka mo. Kano karon ko ginalabugay nyo karon? Ano matabo? Ang sabinit kira may bulaan pang manugbitan na kag manug sahid yan. Why? Kamu lang mabuhi. Kundi pa dyan maguntat, adlaw-adlawan ko Mayor Hel Bandua. Kundi pa dyan maguntat, adlaw-adlawan ko Kapitan kang Malabor. Bahala ako mag-agat, ginawa nyo kanakan, no? Parintyanay ta. Uraman sa parintyanay, sa parinti, pag niawayan ta dyan, uraman tagapangaway. Hambalan talagang gusto, tambalan. Ha? Uraman taga-servisyo dyan para sa parintita, uraman taga-servisyo dyan para sa migo tagid. Hambalan tag dapat hambalan. Ha? Te karon. Kung magambal abi ako nga to. Nga sakto ginahambal ko basi magsiringgit ang tanan pumuluyo diyan sa may Malabor. Masakto gid naming imo ginahambal. Mga kabyanan. Sakto girang imo ginahambal. Ha? Ay, nako. Dapat para may enforce ang mga layi nga dyan, ga-coordinate niya mo. Pasbi, hindi ka maan ang Coast Guard tayo, hindi ka maan ka information tang Maritime Police. Ano yung muon ka barangay kung active ang barangay council ta, sandag informar sa proper authorities, agad madakpan ang diyang mga violators. Kaning hindi matabo, hindi ulat takmaan kung ano may kunaiban sa ang barangay officials ng iba, kapitan, dapat ang mga una, galinti, ura man, what naman ans kapitan, ura takmaan kung andat ni ura tanakmaan, andat urat informasyon kalabot sa Maritime Police, sa bantay dagat, or sa Coast Guard. Why? Dapat amo dyan banwangi mo unyo unay. Makangkan ka mo direktore nga kung may violators, nga ga-incrot sa binit, informan nyo proper authorities. Andat uratin nyo gayi mo kang pag-informar. It's a million question. Or thousands question. It's a million question. Mga pinalanggat ang pramati. Linibo nga pamangkutanan, no? Nga pamangkot kita. Mga pumuloyo. Kamo nga mga pumuloyo sa Malabor. Ang balan nyo spitan kundi sarang sobrana. Bisan lang ginabi mag-informar sa mga otoridad. Bisan mag-informar sa bantay dagat. Kakamo dyan sa Tibyaw, paigtingan nyo kampanya nyo sa illegal fishing. Illegal in the sense nga ti, kung kaban kao, likos kao dyan, ti mo sagip ngisda sa ora gani ti, sang ka kilometro sa halin sa shoreline. Ha? Tambalan ko kung sino violator dyan sa Malabor.
Nakabkaban kag likas? Ha? Pero, dyan sa Sibasti, ibalik nyo kita na sa pagkakonsihal. Mapuslan nyo dyan, nami, dyan nga mangin konsihal, maaram, may kapasgid. Si Nonong Noel de Mapiles. Si Nonong Noel de Mapiles. No? Ibalik nyo gid sa konseho. Amo man si ex-kapitan kang kalyan, Nofre Roquero. Na, dali lang. Anak kalusugan party list ni Migo Tari Roquero. Antikin yonoy ang first nominee kang anak kalusugan party list. Mabuto pak mo sa iba nga party list. Ay taga-antike gid ang nominee. Anak kalusugan party list. So, kung amo diyang magdaag, may darangpan gid ko. No? Makapungko sang kapira ka slot to sa Congress. Unahan, tagi dahil kayong lawas. Sa nakuman, amo diya primero kong advocacy, ikayong lawas. Kag-angay, gid ko magambal nga ikayong lawas. Why? Di may bulong taken ngaken. Ura taken garilay sa iba nga bulong. Nga makaayad kang mga balatian. Kabiin, nag-chat sa akin ang nagngayo naken ka Miracle Oil. Tanan nga bata na may katel raka nga bulong ang gindapat tura nag-ayad. Kung ka-chat na Boss Ruming, pasalamat gid ko sa pagtaom mo kanaken ka Miracle Oil. Kaya mga bata kung may mga pilas, may mga katel, amat-amat rin sa tulad, nagapali. Kaya na may dilibiran ako nga gabanag kahig na si Esperanza sa housing. Amo man niya ginagamit na nag-ayad man makabiyanan. Gabanag permiyan na kahig. No? So, kuon ko, ang presensya ko sa kalibutan, ha? Itao, Korea sa Ginoo, why? Ginpagyan lang mantakgan kang ana wisdom, kang ana healing power, nga ang diyang ginahimo ko sa makagamit, makabulig, bangad sanda mismo nagatestimoniya, nag-arayad. Wala ko ra banwa gina ako, ginabalik ko ra sa kitasan ang ideya nga riya. Because ako banwa, only come and goes kalibutan nga dya, malay nyo, ura tutan kamaan, ura matutan ka bato. Ba't panginpuslan kung atan mortal existence, agad sa pagbulig sa tao, pinaagi sa pag-ayad kang ginhimo tangya banwa. Ha? Kada adlaw may nag-aayad sa atan ginahimo nga Miracle Oil. Ha? Raka man nagahimo eh. Bisan mga drug ka nga pharmaceuticals nagahimo kaya why nga anda bulong hindi kaayad. Natingalaman ko andat nga sadyang akan bulong nga Ruming Antonius Miracle Oil may mabulig ka ninyo. Ha? Hindi ko na ma-explain andat nagayad ka mo. Gift nanda kanakan. Kung gift na kanimo, pwede mo mahaan na banwa nga ginpaagyan taken. Beken na tianat sa tanas, gayad ka mo bay? Ibalik ko ra sa Ginoo ang rang healing power nga gintaon na sa pag-formulate ko kang rang bulong. Di, raka man gahimo karya, andat gaayad, dasig ang aken. Bangad sa ideya nga sa mayad nga pag proportionize kang timplada na mga kabyanan. Kaya kung hindi mo yan maproportion mayad, ang kombinasyon mo kang masangkap mo, madura ra ang ipik kasara, bangad ginlapawan rin kang sara. Kinanglan equaliria nga pag timpla mo agad ang rang. Example, may 5 dyan kasangkap nga sa sangkasakit, mabuol na, mabuligay sanda, kombinasyon na mo. Kinahanglan, hindi ra masapawan kang sara ang epekto kang 4. Kinanglan mayad ang proporsyon. No? Para ang epek ang 5, makita gid ng epektibo. Naamorya. So, salamat tanara sa Ginoo bangad sa obra nga riya. Bangad sa Ruming Antonius Miracle Oil. Bakan tiakan riya. Kung nanda na andat may healing power ta natin mumingaw.
Iwanan mo hay. Kauna to alin sa mga apoy na amontom ng bulong. Ha? Kung gani ka mga parinti, ita, daw kani imuta naging pasunod, rihaw. Ha? Mga pinalangga nga mga tagparamati. Amo bayra kuno kun aswang ang taho, pero bakan takan di aswang ha. Kinanglan kuno may manubli, gid. Ginhanggit ko lang niya sa aswang ang halimbawa ha. Na kung hindi kuno riya mautas, kung ikaw bi irin siya nyo bi aswang, andot aswang man nang istoryahan di man. Kung irin siya mo bi aswang, may manubli gid kira kuno nga amigo Noel di mapilis di bla. Te sa tawag ng bulong, ako kuno ang nagduble. Morning boss, feeding ayo liwat ubos din akad amon dya salamat gid. Kay Ruina umbat. Ruina agto lang to karon sa kwan may bilin to karon. Karaka nagapangayo ron. Ora artib ligyanay dya. Ha? Mga kabyanan, kung magbakal man kamo para uli kapital, dugangan tlak mo para may gastuhon naman sa kapital. Mga kabyanan, pro rest assured mga darwa kapilo ang sobra na kumpara sa volume kang ginbakal nyo, no? Ang mga kabyanan. Okay. Magbakal kamo sa mga outlet, buy one, take one, gidriya. Hindi. Kung magbakal kamo sa radugangan, ngayo man kamo gyapon sa rami, aman, gidra nga sara, amor ng arrangement ko. Dala na sa patag, sa patag sa along the road. Mga pinalangga nga matag paramati. Ibalik ang serbisyo sa Sibaste, nga alalangay kag may katampad, bantog, barona. Mabalik ako sa akin nga pagpangalagad, pagkalipas lamang mga kabyanan, kang pira ka importante nga mga pahibalo, palihog, standby. O, dali lang ida. O, do hindi magpanaw daw. O. Life Extension Vitamin D3. Ako si Jeffrey Piganson, ang inyong BC Alcalde dari sa siyudad sa Iloilo, ang isa ka COVID-19 survivor. Ang sikreto kung paano nalampasan ang ining sakit. Amo ang pagtumal sa Life Extension Vitamin D3. Sa ikagmatuod na epektibo tungod sa pagtumal ko sa Life Extension Vitamin D3. Nagbakod gid ang akong immune system and now I am fully recovered kag handa na maghatag serbisyo sa aton kasimanwa. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Check para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Joint pain. Mahimo nga ang ginlinan. Amo ang injury nga naga-apekto sa imong ligaments. Nga amo ang nagaangot na tissue sa pila ka mga tulad nga kung magisi ini, magaantos ka sang ginatawag na torn ligament. Makabatyag ka sang dawgin na pisga. Dawgin ipik na sobra kasakit ang nagadulog sang palanghuwag. Palamula sang pali, kag tuman kasakit kung ihulang. Hindi na pagpaantosa ang naganinit na kasakit. Ang palanghuwag kag pag-antos sa paghulang. Haplasina sang Nance Liniment Oils. Nance Liniment Oil. Isa ka natural remedy para kuhaon ang pananakit sang joints. Dala na ang palanghuwag kag palamula sang pali hastang magbalik na sa normal ang imong paghulag. Nance Liniment Oil. Hindi mahapdi sa panik. Nagapalanuksok ang iya kabugnaw para kuhaon ang nabatsyagan nga pananakit. Nance Liniment Oil. Essential oil para instant relief sa ginabatsyag na daw masuka. Dinadaga pananakit sang tiyan. Trangkas sakit sang ulo. Walang atol sang lawas. Irritable bowel syndrome. Isa na diri ang pananakit sang sulok-sulok. Nance Liniment Oil. Mabakal sa mga butika. Sunrise, sasalubong sa inyong umaga, papasingan at papasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise coffee para sa kalusugan. Rise coffee for day 1+1. Rise coffee, ang sarap. Rise coffee, enjoy ka na diba? Rise coffee sa morning, rise coffee sa evening. Rise coffee and it's on. Mga boss,
Kapila na ba nimo na ingon kang partner? Napas-usa kay wala kay gana. Pirmi na lang next time. Tungod sa kakapoy gikan sa trabaho. Hangtod ka mo sa nimo bitino ng kalipay. Pag drive maps na, para next time, mahimong malipayon every time. Kung sa una pirmi mabitin, karon kaya kayo. Ingon anak basta naka-drive maps plus, herbal capsule, ganado, ug hula-hutay sa labing-labing. Maumalit na. Available sa Tarang Rose Pharmacy, Watson's, Substar Drug, The Generics Pharmacy, ug sa Lazada. Ayun na ang pinakabago kag epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sang aton lawas. Sang una, pero may nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan, bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose Antique, kay mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Maayo nga balita sa tanan nga mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehos ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga may yara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Yari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply didya sa Banwakang Kulasing. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulod Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa ng mga poultry supplies didya sa probinsya kang Antique. Naimaw banwa ang Jang Gonzales Store sa Barangay Lamputang kung mang grocery ka magto sa Gonzales Store. Elas Bike Shop kung magbakal ka mo bisikleta agto ka mo sa Elas Bike Shop, no? Mga bisikleta dyan, mga high quality. Amo man kung pa-karwas ka mo, agto ka mo sa Dimapilis Karwas. Sa Sentro Norte, lapad yan ang lugar, may free coffee kag wifi while nagahulat ka mo. Ha? May vacuum cleaning, may under chassis wash, may whole body buffing, kag iba pagid nga mga serbisyo. Ha? Diyan sa may Dimapilis Karwas Blanoy. Si Matt Ongon, kung may problema mga sarakyan nyo, si Matt Ongon, eksperto nga mekaniko, agto ni balay na pagwa, bala dyan pagto sa Barangay San Juan, alin sa Barangay Sentro Norte, no? Oh. Si Kagawad Talde, kang paringayan, good morning, Kagawad. Kagamuman ang tumandak marketing nga baligya, tanan nga machineries, generators, mga gamit sa panguma kapangisda, sa Barangay Sentro Norte. Sa gapon si Lunivic Picasso. Sinang Susan Tamba kang Stronghold Insurance Company kung magpa-insured ka mo. Agto nilang sinang Susan Tamba. Kag ang Dimartibas Litson Manok ang concrete products dyan Punta Tolayo. Sa unahan kudos. Kung magpasibasti ka mo sa tuong nga bay nga karsada. Kag ay mauman sa pagbalagata ang Mel's and Paul Internet Cafe at ubang kang Shiny Star. Na tanan nga mga encoding, mga magpalaminate, magpapotocopy dyan, mga computer-related services. Alan Alpaz, Aurelio Proprietor. Kiona Shawarma, kag Risto House, dyan sa may Kali 11. Sinong Niston Escarla, agtonan nyo, kag Sitchi, Yap. Baw, ang shawarma na dyan, tacos, kag nachos, subrak namit, kid. Kag serve man breakfast, lunch, kag dinner. Tunin nga bla dyan. Kagay maumaan ang Julius Paint Trading. Ang Julius Paint Trading, kung gusto nyo magbakal pinta dyan kamo agto sa Julius Paint Trading, no? Sa gapon, Migo Julius. Kag ang Sign Race Advertising Incorporated dyan raho sa Sentro Poblasyon. Tanang nga printing materials regyan gidma bakal sa ukon mahimo sa Sign Race Advertising Incorporated. Kung mang masyar ka mo to, agto ka mo sa Gran Baqueros, Barangay Kamansihano, sa ano man okasyon, pirte, kalapad to kag tawhay ang lugar. Sa Sibasti, kung nandan, daw ibalik naman gid si Bantog Baruna sa pagka-mayor. Wanaw, na basta hindi lang kami
Badlay, natirawan naman naman sa sangkat term daw, wala man. Amoy ako, nga taga si Basti. Tender mo ko yun kay Mio Kasiba. Hindi rin. Ha? Pintas. Na, amo tarang ambal ka taga si Basti. Dali lang. Sa dugang nga mga balita, ang COVID istoryahan tabla. No? Balikan tang COVID. Pero mapakanta tanay sa mga Facebook viewers. Ora raman ko dara nga cellphone. Jay ang cellphone, no? May cellphone ko dyan sara. Ora ko kumaan ko ano number na dyan. Mura dyan patawgan ko para hindi bugto ang Facebook live ta. Sa mga nagaturak Facebook live ta, through Facebook live ta, sorry kita, mastap na ako, no? Sa mga Facebook viewers ta, thank you kita. SB member, Nonong Noel de Mapiles. Oh, thank you kid. Mati lang mo na sa radio kay ma-promo tanay. Thank you kid, ha?